Maayong adlaw sa tanan. Salamat sa Dios sa laing adlaw nga iyang gihatag kanato din kita nagatipok, nagadayeg sa iyang ngalan tungod kay siya gamhanan nga Dios. Moduol kita karon sa trono sa Dios diha sa pag-ampo. Amahan, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ikaw ang among Ginoo ug walay lain nga Dios nga mong simbahon kundili ikaw lang. Ikaw lang ang naghatag kanamo kinabuhi. Ikaw lang ang tuburan sa kaluwasan. Ikaw lang ang tanan alang kanamo. Busa Ginoo uban ni kami Lord sa moang isgutan karon ay moang pulong nga ikaw gayud Ginoo ang makigasulti kanamo, magatudlo kanamo, magahatag kanamo kaalam nga madawat namo ang kamatuoran uban sa malipayon nga kasing-kasing. O akong pag-ampo nga imong balaang espiritu mag-aabli sa mong unahuna nga masabta na mo Lord ang imong kabuton gayud sa moang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ang atong teksto karon makita sa Mateo kapitulo 26 ngadto sa 35. Ato ang basahon. Ug samtang nangaon sila, si Jesus mikuha og pan. Og nakapanalangin na siya, iya kining gipikas-pikas o gihatag ngadto sa mga tinun-an. Pagkuha og kaon kamo, kini mao ang akong lawas. Og nagkuha siya og kupa og nakapasalamat na siya, gihatag niya kini kanila og siya miingon, inom kamong tanan niini. Kay kini mao ang akong dugo sa kasabutan nga iula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo, dili na ako moinom pag-usab niini gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga moinom ako nini nga bag-o uban kaninyo sa gingarian sa akong amahan. Human sila nakaawit o galawiton, nangadto sila sa bungtod sa olibo. Unya si Jesus mingon kanila, karong gabhiuna, kamong tanan, mamiya tungod kanako, kay nasulat kini, hampakon nako ang tigbalantay o magtibulaag ang mga karnero sa panon. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea. Si Pedro mingon kaniya, bisan pa kon mamiya silang tanan, tungod kanimo, dili gayud ako mubiya. Si Jesus mingon kaniya, sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw niini. Gayong gabiuna, sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod nimo ako sa makatulo. Si Pedro mingon kaniya, bisan pa kon gikinahanglan nga mamatay ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod. Ug mausab kana ang gisulat sa gisulti sa tanang mga tinun-an. So mo kani ang pulong sa Dios nga ato ang tagaan og pagtagad karong taknaa. Og ako kani siyang gitutuluhan ang kamahinungdanon sa lawas og dugo ni Jesus. Now, sa dili pa ko magsulti nini, mag-share ko kaninyo sa panghitabo sa akong kinabuhi mga 9 weeks ago, no? Nay panahon ba nga tingala kay ko nga ang akong asawa nanawag sa kuwag kalit. Nanawag sa kuwag kalit og abi ba kanako kuan bitaw kanang usara ing isulti basig nala siya gikinahanglan sa kuha pero iya kong giignan nga naim good news. Good news kay positive. Dili siya positive, unsa nga positive. Positive kay masunda na gyud ang amo ang anak nga si Amira, ano? Tingala siya nga sakit-sakit ang likod niya, murag taod-taod na siya nga wala kakuan lugar no, wala na kanang itong monthly period, murag gabi ang delayed so
check siya. Kuan, grabe ang akong kalipay atong panahon na kay... Pero napog ko sa kuang una, basig pagkag-prank ni siya. Kay, namagay panahon katong, pag human na mo kasal, di ba, so gusto na yung mga pila ka bulan gusto mi makaanak niya, naman siya gisighatag sa kuang, marami ta ka ng tester, niya, surprise, yung putos-putos. Ya, pag-alala ko, abi mo na ako, kumbana kay ko. Uy, prank raman di ay. Usara man di ay kabuk, ba't duha man na. So murag, nanay butas, basig prank niya. Pero tinuod yun ay, confirm, ipalaboratory, o gusto na ako ibalita sa tanan. Ang mayong balita nga masundan na si Amira. No, kay kung lalaki ni, sigurado na yun ang ngalan. Pero isa na kaisulti, para thrilling. Pero akong, okay, grabe na kayo mo kung ano, di na ako masabta na akong emotion na ito nga time. O niya, siyempre naman to'y, naman may retreat. Retreat sa, kung ano, sa leaders at tubig pabukid mi kay para makapangunahon nagtarong. Okay, daghan mi gibuhat adto. Og kato siya nabawaan ako to siya no nga balita maybe a day before sa retreat. Nya pagka Wednesday udto ba gyud Tuesday na ako to nabawaan no nga nagkuan na positive pagka Wednesday, udto, nanawag siya sa kawag kalit. O sa hapon na to, mga alas 3, alas 2, mga something na no. Ala siya sa kuha, ang katong akong ibalita si Muha, na nala siya, iyang gikuan ba nga, pag gikan siya Claveria, padulong siya sa Cagayan, siya may nag-drive. Tingala siya nga na ay mga dugo ni awas, no? Sa iyahang si Paa, siyang tiil. So, nag-drive lang siya, padulong siya sa Kuswagan, sa mga balay, og dadto na adunay ginatawag no nga dako nga dugo nga ni gawas. Lugar. Og muto siya sa iyang siyempre doktor man siya, iyang pag-assess nga muna gid ni siya. Muna gid ni siya ang ginatawag nga kung iyang siya miscarriage gito siya no na sa to pa nalaglag lugar. So siyempre happy ko goal na pod ana pa ko sa kokagalingon sige lang kay naay plano ang Ginoo ani naagid siya so nanay maka-wider na po na mo no pagka Sabado nga ni comfort mga Bernes, okay ra gina siya. Salamat sila mga presensya. Nalipay po ko, no? Nalipay po si binanga na comfort ba? Na comfort mi nga. Nalaglag biya. Pagka Sabado, na may confirmation. Dapat napag-confirm kay kung malaglag, dapat ipa-confirm na siya sa doktor. Tanaw na to kung nabay ni, signay nabilin nga mga dugo. Niya, paglantaw na po na sa kuan, dito sa ultrasound, aman day, kato day itlog, nabilin man day. No, wala man day siya nalaglag, o sa una-una ni Bina, basig kambal to. Ang usa, nawala, apoy usa nabilin. So tuod no kay, akong lulo biya, kay kambal biya po to. Kaya kanidaw na kay halahi nga kambal, sa tanang apoy, mura doon na sa raffle ba? Raffle nga kun, kinsa tong mapilian. Mutoy makajakpat. Nakajakpat o tako. Pero kabuto may sa Ginoo nga usara. So muna karon salamat sa Ginoo nga napay nabilin usa o klaro na kayong heartbeat, no? O naghinahminam na ko nga makakukos sa ako ang ikaduhang bata. Ato pakpakan ng buhay nga Dios. So nakita na to no, nga dunay ginatawag nga good news, nga dunay bad news, na good news na po, o karon good news na gyud. Akong point is, ano ako maning gisgutan? Kay kaning manggong kinabuhi ni Jesus, no? Nga iyang gi-go through ba? No, makaingon ta nga,
gisakit siya, daghan siya giagian, murag sa to ang panglantaw, murag luuyan niya. Pero this is really part of God's plan for us to experience salvation. O atong sabton na kaniyang lawas ug dugo nga giula, no? Para sa kalibutan. Murag it's a brutal thing. Pero kita nga nakadawat, nakasabot nini. Kini siya dakong grasya ug panalangin kanato gikan sa Dios. Busa atong tukion karon. Usa gyud dinhi kaminungdanon sa lawas ug dugo ni Hesus. Okay, para mas ma-appreciate nato nga every time ta mo partake sa communion, every time ta mo celebrate sa Lord's Supper, mas lalong mas nindot no ang ato ang pag-celebrar niini kay sunod Domingo iselebrar naman ang Lord's Supper og hinaot unta nga nasabtan nato pag-ayo unsa gyud ang significance niya na. Now atong sabton no, context sa takadjot nga di ba sa dihang gisugo ni Jesus ang iyang mga disciples nga pag-adto didto sa usa ka lugar no nga diin ato ang iselebrar ang panihapon. So mabalaang panihapon or the Passover day. The Passover, mag-celebrate sila dito, no? Kay mumanggin ni siya ang naandan sa mga Hudiyo. O dito, no? To make the long story short, nagtipok sila dito, mag-celebrate sa Passover nga celebration. O gingnan ni Jesus ang iyang mga disciples nga usa kaninyo magbudhi kanako. So natingala sila, ako ba Lord, daghan silang mga commotion o isultian no nga ni Jesus katong tagaan akong pan ng kato si nahimangoy ng utana si Juan mo to siya ang mubudhi kanako. So dadto si gignan dayon no ni Jesus si Judas nga Iscariote nga mo mubudhi kaniya buhata ang usay gusto nimo buhaton og dadto nigawa si Judas. Okay? Kay ang buhaton ang yun ang iyang intensyon sa pagbudhi kang Jesus. O kani nga time naay changes sa ginatawag nga celebration. Dili sa usual kay pag human nila celebrate sa Passover naay gibuhat si Jesus nga pinasahi gayud. O kani nga time when Christ celebrated or inaugurated kining ginatawag nga kaning Lord's Supper or the Holy Communion, first Holy Communion, si Judas wala na ani. Matod pa rin sa Juan 13:30, busa sa pagkadawat ni Judas sa pan, siya migula dayon o gabi kadto. So nihawa siya. Kabuton gyud sa Ginoo nga si Judas di gyud siya maka-partake ani. Kay this is exclusively for his sheep. Siya ang mga tinunan o kani si Judas is a false believer, false disciple, di gyud tinuod tungod sa iyang pagpakita siyang bunga no nga nagpakita gid siya nga dili gid siya tinun-an ni Jesus in the first place. Now, karon padayon ta. Sa verse 26 miningon ni Jesus, samtang nangaon sila, si Jesus mikuha og pan og nakapanalangin na siya. Kining word nga nakapanalangin, ang bot pasabot ani Eucharist. No, familiar man na. Mo na ginagamit sa karaan na siya nga termino og mo na ikasagara ginagamit labi na katong mga relihiyon no nga dako nung amo na ilahang ginang Eucharist. Pero ang bot simple lang gid ana is thanksgiving, okay? Pasalamat sa Dios. Og iya kining gipikas-pikas o gihatag ngadto sa iyang ngadto sa mga tinunan. Pagkuha og kaon kamo no, kini mao ang akong lawas. Now, ang bakta sa 1 Corinthians 11:24, og nakapasalamat na siya, kani man god is parehas lang no nga Lord Supper gyapon si Pablo ang nagsulat niini. Cross-reference lugar ato nga verse. Nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas ug miingon, kini mao akong lawas nga gipikas-pikas. Alang kaninyo, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Kaya ako kung gusto i-emphasize, kining word niya, gipikas-pikas. Or
this is my body broken for you. Gipikas-pikas. So, unsa may buot pasabot ni Jesus, sa diyang niingon siya, kani akong lawas, gipikas-pikas alang kaninyo. Now, when Christ says that, adunay ginatawag nga katumanan kung unsay gisulti sa Isaiah 53:5. Dari nato masabtan ang Mesiyas nga gipadala sa Dios o mas detalye diri giunsa gayud ay pagpikas-pikas ang lawas sa Mesiyas alang sa kaluwasan sa iyahang katawhan. Ingon diri sa Isaiah 53:5, apan siya gisamaran tungod sa atong kalapasan. Napangos tungod sa atong mga kasalanan. Diha kaniya ang silot nga naghimo kanato nga bugos o pinagi sa iyang mga labod. Kita nangaayo. So, adunay benefit. Okay? Ang iyang samad, ang iyang pagkapangos, niresulta o kaayuhan kanato, niresulta o kapasayloan kanato, o tungod sa iyang mga labod, kita nangaayo. This is referring to spiritual healing, no? Kaluwasan, kapasayloan. Now, atong padayonon, sa Isaiah 53:6, kitang tanan sama sa karnero nga nagasaag. Ang matag usa kanato misimang ngadto sa iyang kagalingon nga dalan, gibutang sa Ginoo diha kaniya ang kasalanan natong tanan. So kato di ay pagsamad, pagdagmal, katong paglansang sa cross, katong tanan is God is pouring out His wrath upon Jesus Christ for us to be forgiven. Now, na-term ang theologian ana, inatawag na siya og penal substitution. Unsa may bot pasabot nga na, ang kamatayon ni Jesus dito sa cross nagatagbaw, nagsatisfy sa requirement sa Ginoo sa iyahang hustisya. No, remember, God is holy, God is just, matarong ang Dios, balaan, musilot gid siya og sala. Klaro gid na siya sa Ezekiel or sa nga ang tao nga nakasala silutan gayod, or the soul that sins shall die. Aduna gayud silot ang sala tungod kay ang Ginoo balaan man gid siya og matarong. So ang kamatayon ni Jesus nagatagbaw sa requirement sa Ginoo sa iyang justice, og dato pod sa cross makita nga God's mercy allows Jesus to take the punishment we deserve for our sin. So adunay duha ka butangan na hitabo. Na-pacify or natagbaw ang Ginoo sa iyang hustisya tungod kay naagduna gyud silot ang sala, o ang ikaduha dito sa cross si Kristo mo ini-absorb niya na para mahatag sa Dios ang kaluoy, mapakita sa Dios ang kaluoy ngadto sa katawhan. Kay si Kristo Jesus naman ang maoy ni bayad sa tanang sala sa iyahang mga katawhan. Para mas masabtan nato, adunay duha ka illustration or celebration sa Old Testament nga nagpakita og penal substitution. Una-una na is kining ginatawag nga Passover. Kung inyong naisgutan sa inyo inyong nabasahan diha sa inyong Biblia, or inyong naisgutan sa inyong mga kaanakan ang story giun sa pagluwas sa Ginoo ang mga Israelita ngadto sa sa Ehipto, no, katong sa ni Paraon gikan sa giluwas sa Ginoo gikan sa Ehipto ang mga Israelita, og atong nasabtan no nga nagpadala ang Dios og prophet ngayang gitawag nga si Moses, okay, ang pinili aron pag-rescue. Og si Moses iyang gingnan si Paraon nga buhi or let my people go, matod pa ni Moses, pero tiga ang kasing-kasing ni Paraon, o tungod niya na ang Dios nagpadala og lahi-lahi nga mga plague or mga kasakitan aron lang gyud
no mapakita no nga ang Dios adunay gayoy silot no adunay ginatawag nga ang iyang hustisya mapakita. Apan adunay ginatawag nga pinaka-last nga plague no nga gihatag sa Ginoo sa nasod sa Egypt ug mao kanatong kamatayon sa tanang kamugulangan nga anak. Now, pero ato ang nasabtan nga gisugo sa Ginoo, no? Si Moses og gisultihan ni Moses ang katawan nga aron kamo maka-escape, aron dili kamo makatagamtam niining maong silot sa Dios, hukom sa Dios sa Ehipto, kinahanglan kamo mag-ihaw or magpatay og karnero. Una-una, lalaki nga karnero, unya, walay dipikto, o walay bali nga bukog, o kaning iyang dugo sa karnero, maoy ihaplas diha sa pultahan para kung makita ka na, no, sa angel of death, dili na niya ihamta ang silot o siya mo pass over. Labyan ra niya kanang maong balaya. Nganong apilman lugar sa silot ang Israel? Ani nga, taga Israel man sila, dili man sila sa Egypt. Na atong sabton nga, God's wrath, ang hustisya sa Dios, ang tanan na kasala, apil gid niya na. O nasabtan nato nga, ang mga Israelita are also sinners. They also deserve the wrath of God. But ang nakanindot lang kay ang Ginoo nag-provide og way for them. Aron sila makadawat instead nga judgment, instead nga hustisya, mercy, in expense sa kinabuhi sa karnero. Kinahanglan adunay dugo nga muawas aron ang ilahang sala mapasaylo. So this is og muni siya ang katumanan dayon sa 1 Corinthians 5:7, hinlua gikan kaninyo ang daghang patubo aron kamo mahimong bag-ong minasa ingon nga kamo walay patubo. Kay gihalad na si Kristo ang nating kaniro sa pagpasaylo. So Christ is the Passover Lamb, the ultimate Passover Lamb. Wala na ilain. So katong mga ginaselebrar nga Passover sa mga Hudiyo sa dugay na panahon, nagpoint ra gid siya sa ultimate nga karnero nga ihatag sa Dios nga magawagtang sa sala sa kalibutan. Mao kana si Jesus. So atong sabton nga kitang tanan kay makasasala o maton pa sa pulong sa Ginoo ang hukom, ang kapungot sa Dios alang ni adtong mga nagkinabuhi nga dautan, makasasala og dili Dios nun. We deserve the wrath of God, ang iyang hustisya. Okay? Apan salamat sa Dios kay atong nasabtan, ang atong nakitan nga ang makapacify, ang makatagbaw ra gyud sa kapungot sa Dios sa iyang hukom, mao ra gyud ang dugo ni Jesus nga giula dito sa cross nga kung ikaw mutuo kang Jesus, ikaw nga mosalig kaniya, i-pass over sa Ginoo ang iyang kapungot kanimo tungod kay ikaw nahaplasan naman sa dugo ni Jesus ang kanero nga magawagtang sa sala. Mo kana nga every time ta mo participate sa communion, mo kana ang atong reminder nga kung wala si Jesus, wala gid tay padulngan. Nga si Kristo ra gyud ang atong gikinahanglan aron kita makabaton o kapasayloan sa atong mga sala. Ikaduha, nga nag-project or nag-display sa penal substitution is kining Day of Atonement. Mo kani ang pinakabalaan nga adlaw sa Hudiyo tungod kay kani once a year ni siya mahitabo.
Ang pagkabuhaton niini, ang pari, grabe ang iyang mga rituals, magihaw siya og baka, no, nga katong baka muto siya ang maglimpyo lugar kaniya, uban ang iyang pamilya, kay mangandam siya, kay maadto na siya karon sa Holy of Holies, ang pinakabalaang dapit sa templo, og dadto, di ba? Nadunay duha ka kanding, kaning usa ka kanding, ihaw na siya, no, dayon ang dugo dadon sa pari ngadto sa pinakabalaang lugar sa templo, ug iyan ni siyang i-sprinkle na do. Iyan ang i-sprinkle lagi, no, kanang pasabo na siya. Og dadto nga naman na aron pagpakita nga adunay ginatawag nga bayad ang sala. Okay? Kaya ang Ginoo nagdemand man gyud siya og silot sa tanang makasasala. So it signifies, no, ang pag-sprinkle sa pari ngadto sa altar, nagrepresento siya nga ang silot, no, na bayran na aton tungod aning sa kinabuhi sa inosente nga kanding. Ang ikaduha is kaning ginatawag nga kanding is pagkahuman ato, ang pare na pod, iyan na po ning ginatawag nga ilihans ning usa ka kanding ug ikumpisal ang tanang sala sa katawhan, rebellion uban pang tanang sala. Dugay-dugay sa mahuman ani kay taas-taas ning ritual. Imagine mo tanang sala sa tibuok Israel imong nag-signify to siya nga murag katong tanang sala sa katawhan i-impute ato nga kanding or ibutang ato nga kanding o kani nga kanding mo dadon sa katawo og ipa salaag ngadto sa kamingawan. Ang tawag kaning ikaduha nga kanding is muna kana siyang scapegoat. Now, kani po nagpoint sa ultimate nga gibuhat ni Jesus kay matud pa sa Roma 5:9 ug kay karon mahimo naman kitang matarong pinaagi siyang dugo, labi pang luwason kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios. So nakita nato, no, nga kita nahimong matarong ikaw ako nga mituo kang Hesus misabmitar sa pagka-Dios ni Hesus, naghinulsol sa atong mga sala tungod sa dugo ni Hesus, gimatarong kita sa Ginoo, no? Sama nga ang ato ang sala, no, naakaron kang Hesus kay siya nibayad sa atong sala ug ang pagkamatarong ni Hesus ang iyang righteousness gihatag kanato muna kita nahimo nang matarong atubangan sa Dios ug kani pod ato nasabtan nga tungod niya na dili na kita, no, mahimong silutan kay ngano man naluwas na kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios, gikan sa wrath or kaligutgot, kapungot sa Dios sa sala, na pacify na, nabayra naman. Now, muna siya ang, every time no, we celebrate the Lord's Supper, we need to understand that kaning mga rituals nga ginabuhat sa Old Covenant points to Christ, the ultimate Passover Lamb, the ultimate atonement sa tuang sala, aron kita madawat, mapasaylo sa Dios. Now, unsa man atong buhaton aron kita makabenepisyo niining mga gisulti ni Hesus. Mo kini ang sa Juan 6:58 ingon ni Hesus, mo kini ang pan nga nanaaw gikan sa langit. Nag-refer na siya sa iyang kaugalingon. Gisultihan ni Hesus ang mga Hudiyo, no, nga nakakaon sa panya, nangita pag kaduha nga round na po lugar nga sila makakaon. Ang ilang after kang Hesus is physical need, material need. Pero si Kristo, nagisugot siya nga, mo kini ang pan nga nanaog gikan sa langit. Nag-refer siya sa iyang kagalingon, dili sama ni atong gikaon sa inyong mga katigulangan. O nangamatay sila siya nga mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon.
Remember, the bread. Every time you partake the bread, in the Holy Communion, remember the broken body of Jesus. Remember the Passover. Remember the atonement, that what Jesus did for you. And then for you to enjoy that, you have to be satisfied in Him. He is the bread that all you need for you to experience salvation. Aron ikaw matagbaw, unsa pa man imong gipangita, ana-ana kang Kristo ang tanan imong gipangita, alang sa imuhang kaluwasan, alang sa kapaysaluan si mong sala. Christ is the bread. Ang mukaon, siya nga mukaon ining pan. Mabuhi gayud. Kitang tanan, daghantag panginahanglan, daghantag mga essentials sa kinabuhi. Aron ta mabuhi. Sa espirituhanong bahin, sadly, daghang mga tao, nangita paglaing pamaagi, aron sila makadawat o kapasayloan. Si Kristo usa lang sa ilahang mga pamaagi. Apan dili pa sila, para sila dili pa sila kontento kang Hesus. Pakapinan pagyud og relihiyon. Pakapinan pag works of kanang self-righteousness nga pagbuhat og mga butang nga maayo ug uban pa mga ginabuhat. Murag as if ang gibuhat ni Hesus sa cross dili pa enough. Christ is enough. Christ is sufficient for you to experience salvation and forgiveness of sin. He is all you need. Muna nga, yun sa Matthew 5:6, bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa katarong kay sila tagbawon. Dapat hunaw-naon na to nga kita sama sa usa ka makalilimos. Gutom, walay pagkaon, giuhaw. Apan si Jesus nag-offer, I am the bread of life. Ikaw nga gigutom, giuhaw sa katarong tagbawon kita sa Dios. But pasabot nga atong ilhon nga wala tay righteousness on our own. Wala tay ikabuga atubangan sa Dios, kakita tanan pobre pa sa talang pobre, kung napay mas ubos sa pobre atubangan sa Ginoo. Muna na ang atong kondisyon. Dapat nabot yun sa tungunahuna nga wala gid tay mabuhat. Wala jud kay walang-wala jud ka. Tabangunon ka. Nga wala jud kay mabuhat si mong kagalingon, masinpag gamay aron ikaw maluwas. You need Jesus Christ. So kung ikaw giuhaw karon, kung ikaw gigutom, dool sa pan nga naghatag o kinabuhi. Ang sakripisyo ni Jesus alang sa kapasaluan o pagkamatarong maangkon lang. Sa kadtong ako gining gituyo ni konsumo kaniya isipan sa kinabuhi. Consume. So every time you partake the bread, sa communion, Christ is inviting us. He wants to satisfy you. So come to the table. Unsa man ang imuhang kung ikaw bankrupt spiritually, come, I will satisfy you. Siya ang pan nga naghatag o kinabuhi. Unless ma-realize na sa tao, hindi ko siya moduol kang Hesus. Unless ma-realize niya nga siya walang-wala, bankrupt sa tanang bankrupt, pobre sa tanang pobre, at tubangan sa Diyos spiritually. Bro, salamat ha, ikaw nga niya karon. Ikaw nga naduol kang Hesus. Bulahan ka. Matod pa diri sa kakanta sa Rock of Ages, nothing in my hand I bring. Simply to the cross I cling. Wa tay ikabuga at tubangan sa Dios. Wala gyud. But Christ is offering us mercy, forgiveness. Come to Him. He is all you need to satisfy your soul. Padayon ta. Matthew 26:27. Ug nakuha siya og kupa. Now, gikan sa broken body,
no katong pa simbolo sa iyang broken body. Si Kristo karon nakuha na po siya kupa. O nakapasalamat na siya, gihatag niya kini kanila, siya mingon, inom kamong tanan niini. Inom! Inom kamong tanan niini. Kay kini mao nga akong dugo sa kasabutan nga iula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Na aron na to masabtan ni kaning gisulti ni Jesus, ato sang sabton unsay buot pasabot sa pakigsaad or covenant kasi kita kadungan na every time may blood of the covenant. So basig sa kanang covenant ba? Mula kaning panahon nga ato gilang tukion. Matod pa sa dictionary, no, theological dictionary, a covenant is a solemn commitment guaranteeing promises or obligation undertaken by one or both covenanting parties. So, pakigsaad o kasabutan. So, actually, every time, no, for example, ikaw, nanarbaho, di ba, napakagipirmahan nga kasabutan? Di ba nga, muni ang buhaton sa employer kanimo, ikaw po nga employee, mo po ni imong buhaton para kaniya. O silyuhan sa sperma. Kung ikaw single karon, mapakasal ka, nagyapoy covenant ya, nga, o kalang kontrata, kasabutan, is a form of covenant, but covenant is more deeper kay kanig pagabuhaton man gud siya, no? Obligasyon sa tao ngadto sa Dios o sa Dios ngadto sa tao. Now, sa Old Testament, sa karaan, covenants were ratified by signs, pirma, a solemn oath, and a meal. Kasagaran, perminti yun, sacrifice was often part of the process, ratifying, meaning made it official, valid, a covenant to hinge, a praise to cut, a covenant. Oh. So, ba't pasabot, ana, nga, human nang mag-agree ang duha ka parties, mani akong buhaton si mga, pwede akong buhaton si mga, okay, silyuhan na to ni dugo. Sacrifice, aduna gay sacrifice nga may tabo. So, mo lang, covenant, kinaay sacrifice, na ay pag-ula sa dugo, silyo, nga katong covenant, okay, approve, valid, okay na, silyo na, done deal. Ang buta-sabot na. Karon atong atong hisgutan, ang covenant nga gibuhat sa Dios nung adto sa Israel, matod pa sa Exodus 42:7, gikuha niya ang basahon, meaning gikuha ni Moses, ang basahon sa kasabutan, muning sabot sa covenant, kay covenant is daghan kayo, gilatag ang Ginoo nga mga balaod, mga laws and regulations, gikan sa mga katawhan, sa pari, sa marriage, daghan kayo, basaha lang ang Leviticus, basaha ang Exodus, basaha ang Deuteronomy, o ganito, makita nimo sa kadaghana. O gibasa niya, so taod-taod kinahuman, o gibasa niya diya sa pagkadungog sa katawhan, sila mingon, human gibasa ni Moses ang covenant sa Ginoo sa katawan. Muni ang akong pagkabuhaton sa inyo ha, muni ang inyong buhaton pod. Ang tanan gisulti sa Ginoo, ni-agree ang Israel. Ni-agree, approve mi ana. Ang tanan nga gisulti sa Ginoo nga among buhaton o magmatinud-anon kami. Grabe nga ako pledge. Among buhaton o magmatinud-anon kami. Okay? Pagkahuman na, usay gibuhat sa 8. Gikuha ni Moses, karon ato na siyang silyuhan, dili na to ni tama lang sa pulong, silyuhan na to nigdugo. Gikuha ni Moses ang dugo. Gisabling niya kini ngadto sa katawan. Tinuod man to, Isabling sa katawan, tanawa ang dugo sa kasabutan nga gibuhat sa Ginoo. Dugo sa kasabutan nga gibuhat sa Ginoo, uban kaninyo.
Dili lang ni siya part sa Ginoo, part lang no, na gisilyuhan sa dugo. Okay? Sumala sa tanang mga nining tanang mga pulong. So klaro na, agree na, nanay pakigsabot, nasilyuhan na, pero tanawa unsay gibuhat nining mga katawhan ni. Sa diyang si Moses, ang Israel, doon na sila sa promised land. Gamay na lang yun. Muna na yung last nga moment ni Moses, tigwang na kisaan eh. Unya ang Ginoo mingon kang Moses. Tanawa, hapit na ikaw mupahulay uban sa imong mga amahan. Unya kining katawhan. Kining katawhan nga katong kasad-sad, nagsilyo-silyo sa covenant. Moses, kining katawhan, musimba sa laing Dios, muluib ni kanako, mag-commit ni sila og adultery. Dili sila faithful sa covenant. Okay? Musimba sa laing Dios, sa yuta, nga maoy ilang atuan aron makikuban kanila, biyaan ko nila Moses. Sila mo biya kanako, mula pa sa akong mga kasabutan, nga gibuhat nako uban kanila. Klaro kayo ang sabot, pero kinsa man ang ni-break sa covenant, ang katawhan sa Israel. Ilang gipanamastamasan ang Diyos, wala nila respetuhi ang Diyos, wala sila kahadlok sa Diyos, o klaro kayo, nga nilapas sila sa kasabutan sa Diyos. So therefore, God will punish because God is just man. Sala man na. God will implement His justice and wrath over Israel. So nakikita na nato, gikan sa Judges, uban pa, makikita na nimo ang gibuhat sa Diyos aning Israel tungod sa ilahang pagka malapason sa covenant. Apa, naay good news. Anya man ang good news day. Unsa man day ang reason ngano man gyud inani ang kinaiya sa Israel. Nganong grabe man gyud sila ka malapason? Nganong grabe man gyud siya ka ginatawag nga sila ka daotan? Nga taliwala sa kamaayo sa Dios kanila, nganong inana man gyapon ilang binuhatan. Mo kani siya no kanisang Genesis mo ni siya ang result when Adam fell into sin, the original sin. Ang iyahang katawhan, the race has been affected also with that consequence of sin. O ang core sa man, ang kinauyukang bahin sa tao, ang iyang kasing-kasing na corrupt sa sala, naapektuhan ang iyang pangunahuna, ang iyang emosyon, even ang iyang will, kabubuton, has been corrupted by sin. So, ngayon mga theologians, no, na radical corruption, kung mato ka sa reform, total depravity. Oh, this is one of the verses that says about that. Nakita sa Ginoo ang dakong pagkadautan sa tao. Sa ibabaw sa yuta, ug ang tanang anaa sa unahuna sa iyang kasing-kasing. Kuyaw kayo, no? Kanunay lamang dautan. Makaingon tingin ka nga, lagi inana man na sila. Dautan yun ang tawhana. Kawala mo. Ikaw man, kita man nagihikuan na ni. Description man ni sa Ginoo sa tanang katawan. Muni ang sitwasyon sa tao. So, usa may point, si Oswald Smith, the heart of the human problem is the problem of the human heart. Dili tungod kay naay depikto nimo kasing-kasing na heart enlargement diha or dili normal lang imuhang pitik si mo kasing-kasing. Lahi po nang makakita ka si mo ang ganahan nga tao sa baka di na mao. Ang point ari is the human heart has been corrupted by sin. Ang tao na himong incapable of responding, pleasing God. Because his desire, his will has been
totally affected by sin. And man is enslaved by sin. And therefore, good news. Kay prior atong gisulti sa Ginoo sa 31, ang Ginoo nagsaad siya. Ug ang Ginoo ang inyong Dios magbag-o sa inyong kasing-kasing o kasing-kasing sa inyong kaliwatan aron inyo akong higugmaon. Okay, aron inyong higugmaon ang Ginoo nga inyong Dios hatibok ninyong kasing-kasing sa tibok ninyong kalag aron mabuhi kamo. So therefore, naay solusyon ang Ginoo. One day, maabot ang panahon nga baguhon ako ang inyong kasing-kasing. Kaya unless akong baguhon niyo kasing-kasing, dili ka mo higugma ka nako, dili ka mo matinumanon ka nako. Na ay promise of the new heart. That's the new covenant atong mesgutan karon. Jeremiah 31:31. Tanawa ang mga adlaw nagsingabot, nag-ingon ang Ginoo, ako ang magbuhat og usa ka bag-ong kasabutan. Remember the new covenant. Christ said, this is blood of the new covenant. Katong pag-ingon ni Jesus, fulfillment to siya. So sa gisulti sa Jeremiah, sa Deuteronomy, sa Ezekiel, akong isgutan karon. Magbuhat og bag-ong kasabutan uban sa balay sa Israel o sa balay sa Huda. Dili sama sa kasabutan nga akong gibuhat, dili ito parehas nga akong gibuhat kang tong panahon ni Moses, dili ni. Updated ni siya. Mas latest ni nga klase nga covenant. Mas bag-o ni siya. Katong daan, obsolete na to. Nako himuon nga, na new version of the new covenant. Amot lang usan ni nga point. 0 something. Dili sama sa kasabutan nga akong gibuhat sa ilang katigulangan. Sa diyang giagak nako sila pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto. Ang akong kasabutan ilang gilapas, katong first covenant ilang gilapas, bisan akong mao ang ilang bana nag-ingon ang Ginoo. Apan kini mao ang kasabutan, ingon ni Jeremiah. Kini mao ang kasabutan nga akong pagabuhaton sa balay sa Israel human niadtong mga adlaw nag-ingon ang Ginoo. Muni, ang part sa new covenant mo gini ang new covenant. Ibutang nako ang akong balaod sulod kanila. Isulat kini diha sa ilang mga kasing-kasing ug ako mahimo nga ilang Dios ug sila mahimo nga akong katawhan. Ambak ta kang Ezekiel, the same ang gisgutan, hatagan ko kamo usa ka bag-ong kasing-kasing. O gibutang nako sa sulod ninyo ang usa ka bag-ong espiritu. Kuhaw nako ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong unod ug hatagan kamo nako usa ka kasing-kasing nga unod. Ibutang nako ang akong espiritu sulod kaninyo. Palakton ko kamo diha sa akong mga lagda ug kamo magbantay sa akong mga tulumanon ug makatuman ini. So, the new covenant, katong gisgutan sa Deuteronomy, ni Jeremiah, ni Ezekiel, mo ni siya, ang gingon ni siya, silyado ni karon, the new covenant. Akong gi-research. Kung na'y nakinahanglag heart transplant, anda mo, $1.2 million para ka na'y bagong kasing-kasing. 1.2 million. Na'y usa ka, nakoy kahisgot ba nga isuon sa pagtuog, kumusta na ako siya, dayon, nag-iyon siya sa kuha nga, kay, ako matulungan last time no, nga iyahang anak, buros yung anak, niya, pag ultrasound, no, nga, iyang namatikdan nga, ang bata, adunay problema sa kasing-kasing. Giwarningan na siya daan sa doktor, yang bata, ang bana siyang bata siya ang tanan, nga kaning bataa, tungod sa iyang pagpakita, dili normal nga kasing-kasing, di gini magdugay. Di gini siya magdugay. Tuod man, to make the long story short, ang story, na anak ang bata,
o ilag yung yatiman, gipakaog tarong. Pero kaning bataa, need gayud siya og heart surgery, worst heart transplant. Kay nag-diferensya sa valve, abot lang sa to, kay di man ko doktor, pero basta inana, ilisanan niya kasing-kasing. Kinahanglan update ang iyang kasing-kasing, kay kung dili, patay. Busa, kinahanglan og heart surgery, heart transplant. Pero it's costly, mahal. Mahal ning bagong kasing-kasing son. Di ta ka-afford. Ang kabagong kasing-kasing nga ihatag ayun ni siya sa Ginoo, kay kung dili katagaag bagong kasing-kasing, spiritually you're dead and you will be dead eternally. Therefore, God has to give you a new heart. Aron ka makabaton og bagong kasing-kasing, somebody has to die. Di mo kayo di ba? Kung nakay problema sa kasing-kasing, manimuti ka magampo, Lord. Provide ko, tagay ko new heart. Pero ang imong pagampo na, Lord, naon tayo mamatay. Para ako, kanya akong weak nga heart, mailisan. Kung naman galing available ng new heart, di po ka ka-afford sa operation. $1.2 million. Pila man 50 million na baka? Mahal. Mahal igsoon. Pero kinsa man ang nagasto aron ni siya mahitabo. Christ died on the cross. He died on the cross. And therefore, He paid that new heart for you. He gave you the new heart. A heart that is responsive to God, a heart that will love God, a heart that will honor God, and that is pleasing to God. Sumuni siya, ang dugo ni Jesus na garantiya sa katumanan sa saad sa Dios sa bagong kasing-kasing sa tanan niyang pinili. Kaning new covenant is exclusively for His elect. Exclusively for His chosen people. The promise of the new covenant, dili ni siya para sa tanan. For those who will believe. Katong iyan ang pinili daan. Nga naghimo kanilang matinumanon, mahinulsulon, mahigugmaon, matinumanon kaniya. Now, compare yourself. Muna siya ang description sa new heart according to the Word of God. Do you possess the new heart? Na ba kay pagka matinumanon? Na ba'y paghinulsol ang imong ginabuhat when you commit sin? Na doon na ba'y remorse? Doon na ba'y kanang taguol nga ikaw nakabuhat og dakong sala at ubangan sa Dios? Doon na ka ba'y paghigugma sa Dios? Doon na ka ba'y desire to please God, to follow Him? Tagaan ta mo pipila ka bersikulo. Nganong katong sa gisaad sa Ginoo nga new covenant para lang sa iya mga pinili. Sa pakadungong nini sa mga hintil, sila nalipay nagdayeg sa pulong sa ginamining pakadungog sa mayong balita nga giwali ni Pablo dito sa Antioch. Ang tanan, remember, ang tanan nga gitaganan ng daan sa kinabuhing dayon nito. Ang tanan nga gitaganan ng daan, ang tanan nga pinili sa Dios, ang tanan nga karniro sa Dios, pinili ng daan sa Dios, sa wala pa buhata ang kalibutan, nakadungog sa maing balita mituo. Ang emphasis ani is this, adunay wali si Pablo, nagwali siya sa the same message, the same gospel, pero katong tanan nga mituo, gitaganan ng daan sa kinabuhing dayon. Kaya na may wala mituo. So ang timaylan di ay, nga ikaw pinili sa Dios. Ikaw katawan sa Dios. Kaya ikaw mituo. Nga nang mituo man ka, atong isgutan. Tatod. Sa ilang pakadungog nini, sila mihilom. O ang Dios ilang gidayeg mingon sa mga hintil. Ang Dios naghatag usab og paghinulsol ngadto sa kinabuhi. So dato nakita sa duha ka verse nga ang pagtuo, okay, gikan sa Dios, katong gitagana
mituo. O ato pong nasabtan diri nga bersikulo nga ang paghinulsol gikan sa Dios. So therefore, kani mga tawhana nga mituo, mihinulsol genuinely, it's because they have the new heart. Muni siyang timailhan. So kung ikaw nag-ingka ka, I believe in Jesus. Now, nabay manifestation si mong kinabuhi nga naanak kay bagong kasing-kasing. Nabay bunga nga nagpamatuod nga kaning bagong kasing-kasing nga naanak kanimo. Evaluate ang imong kinabuhi, son. John Piper, nag-ingon, the new covenant was not just an offer of salvation. It purchased the very gift of faith we needed. When Christ offered His life on the cross, when Christ shed His blood, bruised, broken body, aron na siya ma-experiencehan, ma-enjoy ang benefit, we have to have a new heart. We have to have the faith needed to affect that salvation. Pero kana nga pagtuo, dili na gikan nimo. Gikan na siya sa Dios. Dili ka makaingon, Lord, naana ko dere tungod kay nituo ko kanimo. Kung kanang pagtuo gikan kanimo, murag imong gingon, Lord, nakapili kog maayong choice. Pagpili, ikaw, akong gipili mo nang nako karon. Because in Ephesians 2:8 and 9, you are saved through faith and it's a gift of God. Kaning faith is a gift of God for His elect. Because this faith is actually the new heart nga gihatag sa Ginoo kanimo. So salvation is a supernatural thing that changes the heart, renews the will, transforms the life, so that it is evident to all the miracle of grace has been wrought. Let's continue 29. Sultihan ko kamo no sa katong story about the Lord's Supper. Sultihan ko kamo dili ako mainom pag-usab niini gikan sa bunga sa paras hangtod ni atong adlaw nga moinom ako niini sa bago uban kaninyo sa gingerian samahan. So Christ is actually promising His disciples and even us believers. Nga every time you celebrate communion, we gathered as believers, feasting in the promises of Christ. The bread and the wine represents Christ's blood and body. We also look forward sa grand reunion that Christ will prepare for all His elect, for those who possess the new heart. 30, human sila nakaawit og alawiton, nangadto sila sa bungtod sa olibo. Unya si Jesus mingon kanila, karong gabiuna kamong tanan mamiya tungod kanako kay nisulat na. So meaning nanay prediction ang Ginoo nga kani sila magbulag-bulag gayud tungod sa ilahang at tungod sa nahitabo kaniya. So 32, apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea. Og si Pedro mingon, Lord, yung ko mubiya kanimo kung kana sila, Lord, kana si Simon, Andrew, kana sila, Batiyo. Mubiya na sila, Lord, pero ako. Mark my word, Lord, dilig yung ko. Willing na ko ihatag ang akong kinabuhi kanimo. Dilig yung ko mubiya. Cross my heart, hope to die. Munang saad ni Pedro. Pero klaro kay ingon ni Jesus kang Pedro. Sa pagkatino, sultihan ko ikaw, Pedro, nga ikaw nagsasaad, anak. Ha, Pedro? Kinining gabiyo na, dili pa mo tutugaw kang manok, imo kong ilimod, ikatulo. Kani si Mateo, Andrew, kani sila, kausara, ikaw, ikatulog yun. Tripit imo Pedro. Si Pedro mingon kaniya, bisan pa kon, gikinahanglan niya, mamatay ako, uban kanimo. Dili gyud kayo ako, dili gyud ko gayud ikaw ilimod. O ang uban, og mausab ang gisulti sa tanang tanunan. So, kanina yung tanunan, to make the long story short, nagsaad sila kang Isos nga dili mo biya, magpabilin, pero in the long run, when Christ was captured, trialed,
Ni kuan po din ni sila. Ni fall away. Ni biya. No? Pero lahi ito kang Judas kay premeditated man to nga klase nga pagtraidor. Now, nakita na to na rin nga, lakaabi ba ka na kung nani sila new heart? Ano man silang nilimod? Anong nibiya man? Pero when Christ died, resurrected, o sa may, nibalik. Naghinulsol. Sila, ni-renew silang commitment sa Ginoo. O sa naitabo, they were loyal, followers of Christ. They even give up their life for the sake of the gospel because they have a new heart. Di na ko na siya matugkad nga klase nga kabaguhan ba? Ako masin ako, dili na ako makredit sa akong kagalingon kani nga change sa ako na tagamtaman. Because ang akong natural nga inclination is to love sin, enjoy sin. But Christ died for me to give me a new heart. Yes, dili ko perfecto, masayop gyapon ko. But I know that I have a new heart because I repented. I grieve sa akong sala. And I long to please Christ in my life. I long to love Him, to be with Him. As much as possible, forsake sin and mortify my body to be dead in sin. Kamo, do you have the new heart? Mahal ni siya. But Christ gave up His life for you. Louis Berkhoff, the doctrine of perseverance of the saints is to affect that whom God has regenerated, whom has God given the new heart, and effectually called to a state of grace can either totally and finally fall away from that state, but shall certainly persevere therein to the end and be eternally saved. So kaning na new heart, ang iyang salvation is pang forever ni siya. Di gini siya mawala. Secure ka sa tanang secure. Sirado kandado ang imo ang kaluwasan o wala gayoy makaagaw kanimo gikan sa kamot sa Ginoo. Kadaghan akong gisulti kani akong gusto ninyo timanan. Ang lawas o dugo ni Jesus na garantiya sa walay katapusang kaluwasan, eternal salvation. O katumanan sa mga saad sa bagong kasabutan. Sa itong saad sa bagong kasabutan, the new heart sa tanang pinili sa Diyos. Magampo ta. Daghang salamat, Ginoo, for this wonderful truth that you have given to us. Salamat kay Lord sa bagong kasing-kasing nga among nadawat diha kanimo. We give you praise and honor. In Jesus' name, Amen.